Buang day mo ha, gaatay ako saging nga. Sa may trip na to ron, pre. Lami ron, pre. Nilusak nga saging. Oh, ilang ko ano rami oh. Ay, grabe na. Nari Dagat. saging day. Okay, daghan na sila kuha kasagingan. Sure da. Na, may pabato ta. Ato to siya na. Ano yung sagingan ni Modrigaw ra? Oo. Asa na po gani mga hinampak, nag-uba na po nila, na po ni trip, buhaton. Ngawat na po digdi mao. Basta makuyong kasko, pre na di. Makaon? Uy, nagusa mo dia? May ra pa hay. Yung wife mo? Alay ka. Oo. Ato tami lang rami. Kaya haya na maglayap niyo Wa dai. magsaging. Pre. Murag kini saging nga, pre, murag maayo ni pre kay dako-dakog bulig. Asa? Bro, Kapili yata kay. Ah, batag botag. tanam na ta. Kamulay bahala da, pre, ha. Oo. Kira kira. Ah, sige. Mangita sa medre. Lami na kay kag saging. Unsa ba ka? Ikay bantay das tagiya, pre. Diyan lang ka. Diyan lang ka. Dala ka kang maglingkod ako dai. Ang lingkod ka dia. Og nagay tagiya. Siyagit lang. Ha? Kaya ako nang ihatid yung sundang sila. Dali na sundangkin. Kisa may usakan eh. Ikay saka kay ikaw may gikan sa syudad. Santa. Lain masag ako'y tagiya imong pagkatkaton. Sige. Ako na lang kay. Lami po kay kag saging ay. Hina. Di putlo lang para sayon. Ay lang putla kay aron di masuhong ang kuan ba. Suhong man ang kuan kana yang tapad ba yang saha. Kuan lang. Hakhake. Ano ni din saging day? Muna idea, pre, para nindot pamungang tapad, pre. Ah, sundang, pre. Pre. May kay kagag syudad ganahan dito pa saging ha. Ay butangan ni hagdan. Oo. Nagmaya lang kay Bantay-bantay lang kita ani, pre, kay Sa kulit, butot tagya si, buto gini tagiya ron. May bubing, may bubing ba? Piti gini tawa na ron. Maldito har ba to noy bubing. Erlig na ba? Sigda iling na siya dia. Mayuha din mo muhakhak, pre. Ana dumagay ka? Ah, basta ka na. Lami kay ikaw saging, pre. Wala yung gingon nga lihok tao. Tabangan ko ikaw. Ala da. Oo. Sa, pakwan sa Ginoo, pre? Oo. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Yes. Bunga ako masaging di hapit ako magpaharbis. Uy, si Bubing, may kay naa ka. Tanaw ko sa saging Andre nga daghan na magbunga kay hapit na ipaharbis. Malit man sa exors ugma. Dali dito kay naagi bito silang Ken, Marjon, Joshua, Jeremy kay trip ko nun nila saging ko nun ron. Pasin mo ha to. Ay nangagi na bumabuing day day magunsa na pud katay buhaton ko nila. Aw, ari sa deko, mga nampak. Dali Bubing. Apay-apay nito, upat ba ito kabuok? Iksan sundang gaw. Ah. Uy! Atay akong saging ay inyo man ang gitubag, atay. Atay, lipat ko da. Adag ayaw kay nanaw. Pre, nay tagiya, pre. Uy, asa ba mo, pre? Buang day mo ha, atay akong saging nga. Unsa man inyo man gituba akong saging? Nga ibaligya am tanaw ka exor. Ingo si, wag ko labot ano, ingo si Rami na. Yan, Ah, atay asa man yung kaban mo? nanagan mo to. Wa makakailabot ato tong upan. O sige, mas maayo. Naskam na po ko na. Himalasan naman ni kinabuhi ay. Ayaw mo na ba? Ayaw mo na, ayaw mo na ba? Ato ning upan. Kay, oh, sige ato gyud. Scam na po ko. Pistis kawatan na po ninyo pirmi eh. Sige lang mo pangawat. Abi na ko karami. Ingon to sila skin, sila Marjon. Kawatan na naman ninyo giatayaw nyo eh. Si Exor mo palit na og duli. Atay pre, sakpan man ta pre. Atay. Ang tagto na to ron buwa. Wa ba ka to mauli na no? Murag mingaw naman. Ito na to na. Ini ta? Atay po ng Marjon tong babantay mo. Unsa ka tong nagbantay yung bataw? Bakit itong bataw po? Usa ba? Naong nimo nga Nagay kog singot gani. naninganag airplane imong agtang. Kawatan pa ka. Wala naman pre. Atong ta. Ayaw mo na, ayaw mo na ba? Wala na gid. Kana. Wa na gid. Bitaw ni, pre. Na mga buwang ay. Mga kuwatan kay natay mo din si pangawat og saging diri sa layak. Ayaw mo. Run. Pangawat mo saging ay hapaka mo. Dili lang laay. Diri lang daugan. Apoy. Saya kita buang. Tuba, wag tang sakit. Dool sa kaigit. Magluto na tag saging dala. Buat sa pralubok nga gaw sa Kuan. Tugod nagpislap. Kusapon ka ni agaw no, nya ka man niluha. Mao ka na, pre. Pre? Ha? Mao ka na? Ay, rogan biya din tanan. Di ba lusong mo tayo lusong ko na? Nakaliro man dito. Lingkod ba? Hindi ya genta na ko ni pre ba. Ako do daw sakit lagi. Ako nga idiyan tani pre ba. Gipundok tani dia, butag kamay lubi. Kama tanaw na tawa, igagis di karga pak. Adit siya yung kiluyag. Katawaan naman ako sa imong istorya. Ay. Gamay ra nang katawa pre dako na. Gamay pa na. Ha? Gamay pag gid kag pangutok. Kanar bang gamay pangutok, manghapak ra mo nagbato. Ay, ay. Pamidya ra ganito. Napog, manapog man ang gamay bato. Napog man ang gamay utok. Yeah. Mapakan ko ani kon. Ha? Yagaw. Oh, kamay na pod. Pagpilit ni Tabano. Sunod, labi. Bilisan mo, pre. Ah, grabe ah. O kayo mo mag-usap sa baboy. Gagod na og gitagod. Siya to, si. Yan ang clay, look. Kapit na mo next ang clay. Grabe gini. Ba, ho gini na, ma'am. Grabe gini pagkauna kasi Zero, zero. Ha? Wala, batag mahogoy. Suga pilit eh. Ala pang hinaway. Atay. Oy, Lenoy! Mapiniriso! Oy! Hello! Oy! Mapiniriso! Oh, yeah. Eh. Piniriso, inani kinabuhis piniriso. Oh. Oh, piniriso, duwata piniriso. Sige ata, may kaon na. Ako naman Lucas iro ron. Buwan. Limpyo ko na bigawa ka mo. Di pagina mo, nitangtang lang uban. Namilit, namilit na siya ikaw ng jam. Ah, ikaw na jam. Ay, limpyo ay pagko nang hinaw. Oya, di mo manawat, di mo kaon. Buwa. Di mo kaon. Up. Tanaw sa menteryo, asa tanapit to pwesto. Dapat na yun. Sama duwata na, no? Arte nimo. Arte, uyag ba preso ka? Ano, may trabaho pag ano ng hinaw. Sawa mo ako daw wata. Bakit nga piniriso? Ang ganda ko mapriso rin ka. Maike, Maike, Maike. Ay, ganun tayo. Maike. Ah, naman ah, kaarte naman ninyo ay. Kung nagpapreso mo. Mapreso mo. Bago mo ko nang hinaw. Oh. Sige ta sa matay. Ay, ayaw, go. Sige, tanaw ni mga view ba? Tanaw ka sa sandamon. Saingan. Dasan indamon. Anar ka. Tak. Ingat ka. Luyong ma ida mga gan. Agan ba? Ida. Anta. Anta gan. Wow. Ngay. Wow. Pangula po na si Budeng. Ay, amigo. Luya naman amigo to ninyo. Ganyan ka? Boy ba na? Ganyan ka? Ano ka mo kung ganyan? Ganyan ka? Loya nagdaway. Mga gaon. Lilik na. Wow. Oh, shout out sa mga gaon. Araw Ari Arisha Pakulan. Shout out! Jinilin Hilig. Shout out! RM Sindong Mix Vlog. Shout out! Melchor Gomans Tason Jr. Shout out! Shout out! Justin Ablin. Shout out! Binuni Tambay. Shout out! Judy Tibon. Shout out! Richard Peruda from Surigao del Norte. Shout out! Mina Pasok. Shout out! Nico Picoro from Pasay, Manila. Shout out! Halmano 9384. Shout out! Andy Flores from Oroquita City. Shout out! Romel Cabuyo from Davao. Shout out! Maingit Toledo. Shout out! Bia Di Guzman from Saudi. Shout out! Alta Family from South Cotabato. Shout out! Dayuday and Og Hayon Family Shout from out! Negros Oriental. Shout out! Ah, Occidental eh. Shout out! Ramso Dangkako from Labangon. Shout out! Rene Boy Ingkong. Shout out! Ryan Corpus. Shout out! Johnny Tibon. Shout out! Adit Gabat from Carmona, Cavite. Shout out! Mark Angelo Chavez Albacete. Shout out! Perlindo Bianyo. Shout out! Kim Shasha Zekia Blit. Shout out! Ayaw pagbuot niya. Shout out! Dave Obiligas. Shout out! Dodong Raprap. Shout out! Dave Mayol. Shout out! Phil Majos Maglinte. Shout out! Putato. Shout out! Azilin Otriop. Shout out. Tumarao. Shout out! Ruben Canteros Dasikan. Shout out! Gisa Dayaparin Alistre. Shout out! Marites Traya. Shout out! Si kon man ini? Si Jericho Flores Hamilia Dasikan. Shout out! Diyongang Bariella Bibi. Shout out! Henry Wenceslao. Shout out! Ber Gimalan. Shout out! RG Menyosa. Shout out!